Maayong buntag mga bata. Karun, atuhang katunon ang asignaturang arts. Ug ania ang inyong magtutudlo, si Teacher Jan. Kamusta mga bata? Ako ni ay si Teacher Jan, ang inyong magtutudlo para sa asignaturang MAPE. Ug kita ang mag-uban-uban sa pagkat-on sa arts. Ganahan ba kamo ana? Maayo. Ug karon, sugda na to atong leksyon. Unsa ka kini? Uy. Daghang salamat. Ning abot na akong pinalit na mga alampat. Unsa ang inyong nakita sa hulagway? Sakto! Makita nato sa hulagway ang mga kahoy ug hayupan sama sa mga kabayo, baka, kanding, manok ug uban pa. Makita sab nato ang kural, naa usab ang panganod, sapa ug balay. Usa kini ka alampat ug karon atong pagatun-an nga ang alampat makita sa palibot o gimugna sa mga nagkalain-laing tawo. Sa pagbalik sa atong programa, ayaw mong hawa ha. Karong adlawa, tunan ninyo ang pagpasabot nga ang alampat makita sa palibot o gimugna sa nagkalain-laing tawo. Ang alampat o arts sa English, nagsugod sa Biblia ang pulong sa Diyos. Siya ang nagmugna sa langit o sa yuta. Alampat ang naa sa palibot, buhi man kini o dili buhi. May kinabuhi man o wala. Unsa ang inyong makita sa hulagway? Sakto! Makita nato sa hulagway ang mga kahoy ug hayupan sama sa mga kabayo, baka, kanding, manok ug uban pa. Makita sab nato ang mga kural, naa usab panganod, sapa ug balay. Buot ipasabot kanang mga buhi na butang parehas anang karnero, kabayo, manok, baka, kanding, alampat sa Ginoo. Ang tanang butang nga naa sa palibot usa ka dakong alampat nga gimugna sa Dios. Kanang mga kural, balay, panganod, sapa ug yuta wala manay kinabuhi pero apil gihapon nas alampat. Mga bata, nakasabot ba mo kung saan alampat? Maayo! O karon, lantawa ninyo inyong palibot. Aduna ba mo'y nakitang mga alampat? Insakto!
aduna kita'y makitang mga alampat bisan asa. Pangutana, karong nakabalo na ka ug unsa ang alampat? Kinsa kaha ang nagmugna o naghimo niini? Ang tubag, dibuhista. Dibuhista o artist ang tawag sa tawo nga magdidibuho. Ang Diyos ang pinakalabing maayo nga dibuhista. Ako, ikaw, sila, kitang tanan adunay hiyas sa pagkamaalampaton. Pwede ikaw, pwede ako, mahimong usa ka dibuhista ug magmugna o usa ka alampat. Kaya kaayo na ninyo. Karon mga bata, magpauswag tas atong kahibalo. Aduna ko'y mga hulagway lantawa kini kung nagpakita ba kini og alampat. Nagpakita ba kini og alampat? Oo o wala. Kini nga hulagway nagpakita og alampat or arts. Nagpakita ba kini og alampat? Oo o wala. Kini nga hulagway nagpakita og alampat or arts. Nagpakita ba kini og alampat? Oo o wala. Kini nga hulagway nagpakita og alampat or arts. Para sa atong ebaluasyon, ilha kung ang mga pahayag nagpasabot nga ang alampat anaa sa palibot o gimugna sa nagkalain-laing tawo. Isulat ang check kung kini nagpasabot o X kung wala. Una, ang alampat gimugna sa tawo lamang. Ikaduha, ang Diyos ang labing maayong magdidibuho. Ikatulo, naa sa langit ang alampat. Ikaupat, makita sa tulunghaan ang mga alampat. Ug ikalima, ang tawo makahibalo sa pagmugna sa nagkalain-laing alampat. Ug karon mga bata, lantawa ninyo inyong palibot ug idibuho ang inyong paboritong dulaan. Sama ni ini. Usa kini kadibuho sa manika. Kiniusab. Usa kini kadibuho sa dulaan nga robot. Ug karon mga bata, idibuho ninyo ang inyong mga paboritong dulaan. Ganahan kaayo may makakita sa inyong manindot na dibuho. Ala, nibagting naman. Oras na sa para sunod ninyong asignatura. Daghang salamat sa inyong partisipasyon ug kooperasyon. Usab, ako ang inyong magtutudlo para sa MAPE Arts, si Teacher Jan. Hangtod sa sunod na pagpanagkita. Bye-bye!